Bay! Uy! Sige, bay. Asan ka? Pamedical ko ba? Uy, ikaw. Loh, medical sa ko kay. Larga na biya ko kanat dyan. Oh, Yahay ako kay Singaporean ko ato ko lugar Singaporean. abi ko pastor ka ba ya? Pati Pamurma ba? nga naman ingon magud ingon biya sila nga kanang mamurma tag maayo basta magpamedical. Maora man bayo classmate ra man atong pagbago. Oo, mura mag-usaray tag iya, no? Basin mura. Wala pa ka nang ipanglubong na ang kuan na nino. O basin ba? Oh, Ya, kuwang nam tag buwak diri sa buwak. Buwak. oh. Grabe Hindi na niya ang ako mga kuan. Pay Ako abay ako ra bang gipili na kuha da. No magpamedical ra man ko. Kira na medical ba mo? Naki idea na bay? Wala sa ko kay bawo pud no ma'am. Karon po ko kay bawo. First time na ko, first time. Ah, di same is pareha deta. Di ana ba yoy kay malangan ta. Dok. Ay, dok. Lah, sisiha madeni mo dok uy. Ay, kanang dili day ako'y doktor, oy. Lingkod na mo dito. Dito lang mo paabot. Ha? Asa man? Dili de. Bay, nagamitan ko bay. Nasurti ha. Sige, sige, sige. Tanjad ko. Pareha to bay. Sayang nga wag ka magdoktor. Di, wata lang kay may naman ang doktor nga next. So, di mo. Sige. Ay naamay si ay Dili ko. bay naamay senior citizen di ari bay. Yan. Ay Asa day ka lola? Pag medical po ko dong, oy. Wala. Pero una lang mo dong kay uy, hapon pa man. unahon man ang senior. Di, hapon pa kong schedule kay ako ang buwanan so amaning dapat tambal akong giinom. Wala sa lola. Oy, next na oh. Ako dungan kayo. Dili, oy. Oh, pulip. Ay kayo na bay. Dungan lang ko. Kasabaan mo doktor. Dok. Oh, unsa man itong problema? Kanang sir, Pa-medical ko, Dok. ano pa medical Abroad ko sa Singaporean. Sige, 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 ya paghubo. Ha? Paghubo. Pa-medical raman ko. Lagi mo paghubo gani kay magpa-medical para abroad man ka ni. Oh, Sige paghubo na. induta din ini mag-abroad, no? Nindot din mag-abroad kay paghubo ka. O sa unahan ako kini. Kanang tanan Tanan day. paghuboon. Ikaw magkubo sa ka. Dok. Dali na sir kay kanang napay mo sunod din mo sir paghubo na diha tanan. Ana lang, Dok, oy. Madahan naman na. Madara? Oh, madahan naman na Iya na kay. pagid sa babaw kay kinahanglan jud i-check up ra ba Ang jud na. importante kay ang ubos man. Sige hubuan ang ubos. Ha? Hubuan ang ubos. Paghubo na. Nato sa ha, wait sa ha kay atong timbangon ng kuhang kuan ha. Sa may timbangon nimo, Dok. Timbangon na to ang lagay, kalagayan nimo. Timbangon pa din ni Dok. Timbangon na kay kinahanglan kuan. Yun sa man imong lagay, wala man ni nag kuan. Nga Ang na. usa ka kilo, ang usa tungas kilo, ano man ni nakapareha? Nga ana naman dyan na, Dok. Inborn. Inborn Inborn ni. mo gina siya, dako gamay. Lisod ka ani diri tuwad. Tuwad dito ana, ana dito imo. Dili ikaw ang motuwa, Dok. Dili sige tuwad din, tuwad. Anak tuwad, anak ha. Tuwad ha. Tuwad kay ato. Oy, Dok. Binuang man na mo, ha, Dok. Oy, unsa man nimo? Kinahanglan nga ma-check na to ang imong lubot kung wala ba kay almoradas. Wala man ko na, Dok. Dakuha na, Dok. Unsa man? Okay ra na. Tanawa ko na, Dok. Oh. Maabot na diri sa ko. Ba, unsa man? Okay ra lagi. Ala. Sige na, tuwad. Ala. Tuwad kay dapat mo sunod din mo dali. Tuwad. Agay dok, agay na virgin na nakulubot. Wala di ay okay ra. Okay, sit down sa diha. Ito. Sit down. Kay kuha mo ang short. Sige, taon. Dili. Okay, buot dok. Unsa man na dok? Lugit man na sa mata. Hangad. Okay ra ni kay para check di sa imong eyes kung okay ba imong eyes ang imong pananaw. Okay naman, kita mangguana gani lugito ni mo kong mata. Dili lagi lugiton, sige na. Awa, okay ra lagi pikas. Okay ba na? Bihawa. Daro mo na imong salina. Or dito Maura to. Ako, Dili ka magubo. dili ra ako ra ro isa mo ang ay padala lang ako sa akong sekretary ang result sa imong kuan. Ako na. Kaya napay next. Oy, next! Kita kong lubot ko, mura naman ko GL Morales noon. Okay na na, kay kinahanglan dyan na ninyo, kay mo abroad man mo. Ikaw na, next.
Bay. Ay, kakangkaan ka, bay. Ay, dok, ako'y sunod, dok. Ay, good afternoon. Dok, bay, ikaw lang good luck. Ay, wala pa magkasakit atong suod diri, bay. Ikaw si Albert? Liya rin. Medikal. Yes, dok. Sige, sige, sit down diha. Para asa man imo nga, sir? Kana dyan. Magpamedikal ko, dok. Kay mularga na ko ugma, tumaro. Mao. Sige, sige, ato i-check imong mata, be. Ay, I-check ra na to. Sa ice cream, man, dok. Dili eh. Sa eyes ni. Ay, Okay lang mo eyes, sir. Makakita na ka, sir? kita. Pila man ni? 6. Uy, na, mahagbong ka na, sir. Di, sunod sa 5. 6 man. Sige, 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 sige. Paghubo na, sir. Ha? Ubo? Ay, nadi, ubo-ubo din ni, dok. Kinahanglan nga maghubo, sir. Sige, sir. Kay, kanang medical man ni mo Aw. ha. Trabanis nasod. Makita kini ang akong body ba, matsubadi. Lagi, lagi. Nya, asa nga ubos, sir. Asa ang ubos. Buon pa din ni, dok. Buon gid ang taon na, sir. Sige, sir. Makakita ka ni, dok. Makakita jud ko ana ni, jud ko makakita kay timbangon man na imong kalagayan. Diri ben. Nya na ha. Para unsa na, dok. Timbangan para sa lagay. Tay, ano, dok. Uy. Dagkuha man na tag 2 kilos man imong lagay. Di, dok, kani. Permi ko balibaran sa kuwasawa ba, nagtapok na diha kay wala yung pabutan. Mao di ay. Daghan na kayo. Sige talikod. Talikod, sir. Ay, na din talikod. Na talikod. Sige, sige, sige. Ubo, ana, ubo. Ana, dok. Kinahanglan mo talikod ha. Daghan na pa kayo na yung ganang samad-samad, dok. Nya okay na ka, sir. Susundok ko niyo, ay, dok. Unsa man ni, dok? Kinahanglan check ko na to imuhang kuan kung wala ba kay almonds. Unsa lagi na, dok? Isod, jud bang. Isod. Para ma-check na to ba kay almonds. Sasa na, dok. Pasar jud ka. Sige, Di sir. ba ka Kuwan, mga sir. akong tinai? Kuwan, sir, ha. Sige, ako na isod, sir, ha. Yan na, sir. Hinay na kayo, sir. Nada akong higit, dok. Mana, sir. Mana, sir. Di na ko. Pag-ilis, sir. Pag-ilis. Di na ko musap, dok. Ako ara niya ipadala dito sa akong sekretary ang result. Hindi na ko musap, dok. Sige, sige. Kasakit ako lupot. Bye! Bye. Bye! Hindi na ko muna yung upload, bye. Ano mo, sir? Akong lubot. Gikol ko, pititasan. Kugon imong lubot niya tong Pertitas. anak katas ay ning guwa ko rin sa kong baba. Akong tinain ng lupot. Una lang tumilo.